adlaw nga Biyernes karon mga kaigsuunan, petsa 30 sa bulan sa Hulyo tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo kapitulo 13 bersikulo 54 ngadto sa 58. Mipauli si Jesus sa lungsod nga iyang gipuy-an. Nagtudlo siya didto sa ilang sinaguga ug natingala ang nakadungog kaniya. Diin man niya kuhaa kining maong kaalam, nangutana sila. Ug diin man siya gahum paghimog mga milagro, dili ba mauman kana siya ang anak sa panday? Dili ba si Maria man ang iyang inahan? Ug dili ba igsuon man kana siya ni Santiago, ni Jose, ni Simon ug ni Judas? Dili ba niya man dinhi magpuyo ang tanan niyang mga igsuong babayi? Diin man niya kuhaa kining tanan. Tungod ni ini gisalikway nila siya. Ug miingon si Jesus kanila, ang usa ka propeta tinahod bisan diin gawas lang sa lungsod nga iyang gipuy-an ug sa iyang kaugalingong panimalay. Busa wala siya mohimog daghang milagro didto kay wala man silay pagtuo. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.